and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Related po ni atong usa na kahigayon, yan ko nimo og nagpakisayag bahin sa Lighters of the World. Mangutanan ko, Father, kung unsa ka tinuod kining giingon nga demons in human form nga nakikiguban ka nato dinis kalibutan. Tinuod ba kini, Father Edgar? Dili kita magsulti dinhi sa ubos bahin ni ang butanga dyan. Ato kita sa itaas sa konbento. Dinhi, dili kayo na tumadungog ang lingganay sa simbahan kay close ang tanan. Unsa ka tinuod kining demons in human form, Father? Commonly, dili na tingali mawa sa hunahuna sa tao nga naagyo'y demonyo. Kana tungod sa mga salita nga maoy nakapa-influence ka nato. These creatures, John, kung mubasi kita sa Bible, and that we really believe in the Bible, they really exist. But they are only spiritual being nga dili nato makita. But dili nato kalimtan nga may gahom usab sila. They can control and influence people tungod sa ilang gahom. Og makita og ma-experience mo ang ilang impluensya sa mga panghitabo karon sa kalibutan. Sama pa nang lining mga patay. Patay diri, patay dito, gubat diri o gubat dito. Rape diri, rape dito. Abortion diri o abortion dito. Immoralidad dito o immoralidad dinhi. Kining mga butanga, dili iya sa Dios. Iya kini sa gahom sa kangit-ngit. So, sa laktod, the demons, the devils really exist. Pero dili kita ngayang mahadlo kanila. Kaya na usab ang anghel sa Ginoo nga iyang gisangunan nga mo proteher kanato. Father, wa ko man tingali matubag directly ang imong pangutana dyan. But the scriptures nagtugan. Ang Biblia nagtugan nga they really exist. Anaa kayod sila. I hope nga magkahatag ko nini giya or idea about sa imong pangutana. thank you, Father. But don't forget, ayaw kalimot. Their time is limited kaysa musugot kita og sa dili. Hapit na gayod bubalik ang Ginoo. Og mao kanay ang ayang pangandaman sa tao. Kay wa kita masayod kung kanus ang tukmang panahon nga siya mobalik. O ginaot nga sa pag-abot niya ni anang higayona. Takos usab kita sa iyang gingharian. Maayo kay nabalik na di ay ang misa, John. Okay, medyo miluwag-luwag naman og gamay ang sitwasyon nato karon. But limited lang ang makatambong. Nakaiskot mo gali si Father Edgar bahin sa tong kasal nga wa madayon tungod sa pandemya. Gislyn? Maayo pa ka nga ipadayon kini, John. Jess, unsay? Ikaw, unsa imong hunahuna? Unsay ibot mo ipasabot? Unsa pa may kapuslanan kung ato ng ipadayon pero dili ka mamati na ako. Nganong wa ka mo tingog? Bitaw, John, kung makasal ta, unya simba ko, duday na utang mahitabo nimo tungod anang imong gitinguha. Mag-unsa naman lang ko. Unsa may akong dangatan. Unsa may kapuslanan sa atong plano nga magbuhat og usa ka pamilya. Unsa pa man. Gislyn. Ay, hala, oy! Di ko di madayon ang iyo kasal ni Dong Jan, day Gislyn. Dili ko makatubag ni mo, Ana Hilary. Si John lang ang pangutana. Ang toan hanoos Dong Jan. Karon ka pa nag-ingon nga ato di ko mangutanan.
niya? Hilary, Ay, hala. Sorry, day. Naunsa man ko eh. Nagapatuyang lang ko sa kong gibati. May pag, wala lang ko gibati kay di utak ko magapatuyang. mahimo bang biyaan una ko nimo, Hilary? Aw. Please lang. Mao ba, Hilary? Layaha ko ni mo, Clinton. Sad man ko. Aw, ano di ay? Oh, Ay, mao lagi ay. Ay, klaruhan ang imong handong dyan diha. Ay, mura man kada siya og manok ng pinasngan. Mutala man og mungis-ngis dayan. nahibalo na ko nga nooy, Hilary. Ma? Ay, kaya naman ko na. Kuan, kanang salaran ng day Gislin. No, taga diha. Oh, Ay, ngano kung sala ni Gislen? Ngano siya gun mo isadaan? Ani? Kana hinoong imuhang manok diha. Kay basig nagkaway klaro na kana siya diha. Hilary! Isumbong tinuong kandong dyan? Ay, sumbong! Isumbong! Bantay, Lukod ha? ko ni mo. Bantay bitaw. Ako inon si dong dyan nga. Wala ka mahadlok niya. Ay, ano mahadlok bang ko niya? Nga dili man siya unglo. Ha? Unglo, ray akong kahadlukan parehas ni ma. Wah! Kauna oray ng pagod ay. Pagod ka karon. Kauna oray. Kani ay, nung wayo, sige kaglituna ka. Ha? Don't you know that black is beauty? Unswa! English to ah. Unsa to? Don't you know that black is beauty? Tinagalog man. Ay, kay ko sa Tagalog na. Patoyan lang kagyawit diha. Sayop-sayop ra ba? Asa mo kuno'y sayop na kwatwe? Ha? Asa mo di kuno'y sakto? Ano ba ganyan mo rin sa kurik na? Di lang ko. Kay sundo ni mo. Eh, nalang wa ka kay balaw. Buton dyan ni mo eh. Hilom pagod. Pagod ka dyan! Pagod ka dyan! Mas pagod pa rin imong itlog na ko, Clinton! Ahak ba yan ni mong bayhana ka ay? Naguna-una, niya, masuko kang mabaslan ka, napagod imong itlog! Huwag sukot sa bawas mo ang haka! Hilom ay! Basta mo to. Dili kang dong dyan sayop kung dili. Madayon ang ilang kasal. Kang day Gislin na oy. Nga nabitaw nga. Kuan? Wa magkuan. Magpapunggit daan. Kisay dili manglood ana. Bastos! Bastos ka kang lituna ka! Bastos di nga makupunggit. Bastos din na. Patay ka lang yung lituna ka! Kalami ana. Ako yung ingos na igislin ha! Gibugal-bugalan ni mo siya! Bantay ka lang yan! Ug unsa naman sa gipanulti nimo ditong Hilary? Magpasagad ra ba kag istorya kuno ditong Hilary? Mo na iyang sulti nako. Ay. Wala dong oy. Pagtarong na Clinton ha. Nagtarong bitaw ko dong. Wala lagi. Basta yo ka. Ingon magod sila ridong nga kuan. Dili ko no madayon na inyong kasal ni Day Gislin. Ngunya, murag ikaw may kuan iyang gibasol nga dili madayon ang inyong kasal. Si Hilary nag-ingon nga dili madayon nga mong kasal, Gislin. Mula. Nagsinabot ro yung mundo no. Kaya may gisulti mi si Gislin nga dili madayon nga mong kasal. Wala dong. Unya, Nay, si Hilary ay. buwangon kuno ng mga o ninyo, mura inyo. Magay kong sorry, bro. For the past days na video. Nagka-misunderstanding na. Ikaw gid bro. Ay naguno na ah. We're okay, di ba? Ingon na ginasahay, may mga butang nga dili ta magkasinabtanay. Sama ko sa igsoon, ang ako lang ihangyo nimo bisan og kinaunsa. Bisag sa pay mahitabo, amigo kita. Nga bro kita. Pagkalawom ka na, bro. Oh, kadit sa bro. Bro, basta ka niya. Ha? Unsa'y problema? Bro? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!